Hi guys! A day of life with Judessa. Yaks, kaluod na kong entrada. May angay. Karon adlaw malit ni og balanghoy sa palengke para magluto siya og among ibaligya. Amo na jud gisagad mo para uban og nag-cross jud mo ang landas ning bayhanan no na pareha jud tamig na kugang sa utok. Excited ako magluto para ibaligya. Kaya for mama, mapatag balanghoy. Asa na ah? Yanita na? Ikaw? Sa pila ka tuig na single ning bayhana no, tungod sa iyang business na bisdak kakanin diri niya nakita niya forever tanawan sa TikTok kasi uyab niya si Kagod. So dili jud na to may ano kung asa na lugar na to mahimamat na to ang mga partner sa kinabuhi man na magkagod ang lobe og kanang pagkupos sa balanghoy manguli na mi og wala na mo na bidyuhan kung saan mo pagluto kay nag-live mi aning panahon na. Sa taon ko ay ako nakapoy ka ang ay amo mga yate shoutout kay Miss Chantay kay Eri Palitanan para yata sa mga katawhan. Salamat po kayo kay Judessa Bisdak Kakanin na gi-share niya iyahang talent sa pagluto sa mua. Of course, si Ising dili para pagkatala mo ang mga pagkaon. Ready na pa mo? Ready na! O karon masibag panihapon. Wa mi labot pa sa mga hatag be. Let's go! Let's go! Kanindot sa kalibutan kung kita magsabay tanan sa atong biyahe isa lang ang padulngan bisag isa wala sa tuy mabiyaan kalami sa kinabuhi kung ang gugma lang ipalabaw matiguang man o mabata walay kabos walay labaw naanami din asa naman mo kasabay ang among team SY go dili mahutag gasolina alay dili sa tay nasabay na tang tanan together mamlo SY go sabay kitang tanan SY go wala nang mabiyaan SY go sabay tanan SY go atong mga higala alay dili sabay kung magpatigbabaw magtinabangay madako man magamay tistingan natong itry kalamin sa kinabuhi kung maghigog maay kalamin sa kalibutan kung kinimugo kalamin sa kasing-kasing nakatabang ko. Daghang salamat Wang Ising sa pagtabang og kay Judessa. Pag PM na mo o pag-order na mo siyang Bisdak Kakanin no. Isa mo sa mga nailan ako sa social media na tinuod na taon na mga butan. Salamat.